Ang atong unang pagbasa ning letter of James chapter 5, gihisgot og mga sugo ni Hesus nga mao'y atong gibasihan, usas gibasihan sa atong mga sakramento, labi na ang sakramento sa paghilog sa masakiton o kining sakramento sa pagkumpisal. Nya matod pa diri, ang hilog sa masakiton makaayo niya og makapasaylo sa sala. Nya ningon diri, "Pagsugiray kamo sa inyong mga sala." Nga ikaduha, ikatulo nga kamatuoran nga makuha nato dinhi, kining pagampo nato ngadtos Ginoo paagi natong pagampo nga magpatabang tas mga santos. Mao nang duna tay mga ribulto sa mga santos nga atong pistahan kay nagampo tas Ginoo pinaagi kanila. Kay matod pa sab dinhi, ang pagampo sa mga taong matarong epektibo kayo, donggon Dios Ginoo. So mag-anam tag kamatarong, mag-anam sa kaepektibo ang atong pagampo nga bisag mamatay ng atong lawas, sama nilang San Roque, San Vicente Ferrer, sa Mahal nga Birhen Maria, ug atong sangpiton sila, mo epekto gihapon. Kay matod pa diri, si Elias nga matarong kayo, nga suod kay Ginoo tungod sa iyang kinasingkasing nga pagkamaampuon, niingon siya sa Ginoo, "Ayaw pauwan na." 3 ka tuig ug tunga, wa sad mo uwan. Paghuman, ingon na sad siya, "Mura mag-init na kayo, Lord, pauwan na." Ah, bunok sang uwan. Kita ni ampo ta nga pinaagi sa Ginoo, Mahal nga Birhen, ingon ta, "May nantagtagaan na tag-uwan." Ah, bagyo dayon. Ayan na, ni uwan na. Ang Mahal nga Birhen o ang San Vicente Ferrer o ang ubang mga santos nga atong gi lauman maoy nisangpit niini on behalf nato. So ang kuan di ay ang kamatuoran nagtug-an nga kon magtinarong tas atong kinabuhi ug mosunod ta sa mga sugo sa Ginoo aron mahimo tang matarong, naay daghang nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi. Naay daghang mga maayong butang nga mahitabo kanato. Igilingay mong tupad. Ing na maayo ka nga tao, maayo ka o dautan? Kay og dautan ganita, bisag unsaon pa natog ampo, maglisod gyud og katuman ang atong giampo basta dautan ta. O kinsa maning dautan nga tao? Kanang daghag sala. Daghag sala ba? Bisan pag unsaon nimo pakita sa imong kaugalingon dihas publiko nga buutan ka, matinabangon ka, nga kunuhay kugihan ka, pero naa kay sala nga gimintin nga di gyud nimo biyaan, di gyud mahitabo nga mahimo kang maayong tao sa matas Ginoo. Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na unsa may sala nga dili nimo gyud biyaan? Nga naa naay sala diha nga di gyud nimo biyaan. Usahay ato pa ganing dipinsahan, ato pa ganing i-justify. Sama gud anang wa na ka magtagad, wa na mo magtingog sa imong igsuon tungod kay giaway ka. Nya sige kag balik-balik og tingog niya, di jud ka tinggan. Nya di na sa ka motingog. Awa na, patay ka diha. No. Pareha nang buwagan nimo imong bana or imong asawa kay nangabit. Nya karon nagpuyo-puyo na sa kaglaing tao. Nagiisip nimong asawa or imong bana kunuhay, pero wa na mo'y kasal kay kasal man kasuna. Nya mingon dayon ka, "Mosabot rang Ginoo pader oy, kay wa man sa tuy ayong tawhana. Ana, nasayop man kog pili ato. Nya karon sakto naman niya akong gipili." O lagi, sakto na lagi. Pero nya wa mo'y sala, wa man mo'y kasal, sige man mo dog. Oh, saman. Nya magsige pa jud kag simba, sikag simba, hangyo kas Ginoo. Unsaon pagkahimo nga naa man ang sala? Oh, mao na siya. Mo na ang paghilog, ang pagkumpisal, ang pag-inampuay nato, pagtinambagay, pagsinugiray, makatabang ni para pagwagtang sa sala. Mao bitaw na kanang mga hardened sinners, sama anang magdumot, magpuyo-puyo, mangabit, magkorupsyon. Kanus-a man na sila mausab kung muduol sila og tao nga suod sa Ginoo? Nya mo to'y mopakita nila nga ingon ani man gud ni siya, kaning buhata makapaimpierno, kaning buhata makapalangit, biyasa man ka ana. Nya tungod kay ang iyang gikaistorya suod mas Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo'y moabot niya. Adto mabuka iyang mata, una dayon siya mobuhat sa sakto. Muna nga si Kristo ning emphasize dinhi sa atong ebanghelyo. Ingon siya, "Timan-i ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini." Ang gingharian sa Dios gihatag na ni Kristo nato. Kay nagpakatao na siya, nabanhaw na siya, nibalik na siya sa langit. So the kingdom of God is already in our midst. Pero kinsa may makasulod niini? Dili lang ang magpabunyag. Unsa magpabuniyag ka sa Katoliko or sa unsang tinuhuan nga Kristiyano, nya inighuman himuon dahil nimo ang daghang sala? Kinahanglan muratag bata nga gamay. Kanang bata ang gamay, wa ginay sa kita mo batang gamay. Nabay bata ron dire na wala apulos gid mo sadan. Ang bata sa matas Ginoo, kanang taong way sala. Og nganong ang bata wa may sa? Kay ang iyang desisyon sa kinabuhi, iyang gisandig sa iyang ginikanan. Wa siya'y desisyon nga iya, gaagad siya sa iyang ginikanan. Kana bang bata ba, mga 1 year old hangtod mga 5 years old, gaagad ra gina sa ginikanan, di ba? Ah, kita sad mag-agad sa tas Ginoo. Di ta magbuot-buot og himog desisyon. Inigingon nga kanang same-sex union dili na maayo, unda nga gidayon. Kanang kabit-kabit di na maayo, unda nga. Na kanang pagpabakak di na maayo, undang dahil pamakak. Oh, di ba? Kanang bata oh, igingon nimo, hunongan na na ha, kanang gamayng bata ba? Mulingi na nimo, nya mo padayon nagduwa. Nya moingon ni hala, sige diya, adto na biya ko, lakaw na ko. Unsa may buhatos bata? Hawa mo kitag bata. Igingon nimong adto na biya ko, nya molipot ni kasluyo, di na kanya makitaan, nya gaduwa siya dito. Iglingi niya ang wa na gyud kadiha, unsa may niya buhaton? Biyaan niya ang iyang gi dungaan og musugod na siya hilak mangita nimo. Na karon gapuyo-puyo mo. Nya moingon ning Ginoo, hunonga na ha, kay sala na. Unsa yung buhaton? Ayaw lang sa Lord, oy, nanabi ami mga anak, Lord. Ana, sala, adto na ko. Moingon dayon ka, bahala ka diha, oy. Ang sawan mo, ana ta, ayaw, unda nga dayon. Nya moingon din ka, unya pa dira nga mong mga anak. Oy, ano di man ninyo atimanon nga anak man na ninyo? Ay na lang mo pagtipon og puyo or pakasal dayon. Ano man magpakasal mo? Wa pa mami kwarta pa dir. Pastilan, ako na nang gibalik-balik. Ang pagpakasal sa simbahang Katoliko, kung tininuod lang yun nga kasal, dili gid na makaabot ang gasto og 3,000. Kung tinuod lang yun nga kasal ba, dako na kay ng 3,000. Unya, gatrabaho mo duha or usan niyo gatrabaho, siyaro, di gyud mo kahimo anang 3,000. Dako naman kay na. Maka kaon naman mo ana. Pagkuha og dokumento, sinumar, baptismal, confirmation, 500 pesos labing dako. Ah, sige, mo lang nato siyang 1,000. Das pliti-pliti. Human na inyong seminars. Ready na ang pagpakasal. Inig kasal, tagaan nimong pari og 1,000. Wa kay Buddha, wa tanan. Kadto ra yung kasal. Napay sobra 1,000. Adto dayon mo sa Jollibee or anha ba mo diha sa pungko-pungko, ngaon mo diha, palit mo barbecue balik 500 pesos, puso nga 500 pesos, ngaon mo, o di wala, human na ang 3,000, kasal pa. Nya limpyo na, wa na sala. Nga maghuwat man jud katong 300,000, nya ang 150,000 adto nimo ibayad sa wedding coordinator. Katunga aron sige hag video-video hangtod mga pasmo na lang ta, sige video-video, watuwa ng video. Ang wa ra ba tagaig stipend, mao ra ba hinoy na pasmo. Ang kato noong nagtagaag dako kay kuan, dako kayong kwarta, mao hinuoy nagpapasmo. Oy, kuang kuan na lang na paik-ik-ik-ik. Ayaw, siguro agyod nga wa na kay sala. Ug maunay atong pangandoy. Mao na ang mahal nga Birhen Maria. Epektibo kay siya nga instrumentos kaluwasan. Ug kung magampo ta pinaagi ni Maria, madawat gid nato ang atong mga giampo basta mosunod lagi ta ni Maria, tungod kay si Maria way sala. Sa mata sa Ginoo, murag ang kasing-kasing ni Maria immaculate, way buling, mura siyag bata nga bag-ong natao, limpyo kaayo, cute kaayo. Di ba kanang bata nga bag-ong natao, labi na abot mga 1 year old, lami kayo hagkan-hagkan, no? Sigtag hawk-hawk, pulos gyud ta nindot og naong katong 1 year old patakoto, pero igabot nag 2 years old, musugod nag 2 months, gusto ah, makusian na, mubati ng naong. Pero kanang yung 1 year old kotob, ah, so daghana mo kiss lagi ana la, ka-cute sa bata. Ah, bisan kung piyanga kay ilong sala, kanindot og ilong. Ah. Kay wa pa magoy sala. Pero abot nag 5 years old, 6 years old, ah, mamuak ng mga plato, kusog na kay moduwag internet, datoan na, nibati ng naong. Igabot og 18 anyos, mutubag-tubag na, mukuyog na sa uyab, uyab ra basad. Manuyupay kay naong, ah, tuan na, syagit na ka, suko na kay kastanan. Di na maminaw nimo, musuyop na sa imong anak laki, tuan na, kagot ng ngipon, wana, di na gina-cute, akyot. Pero kung mintino niya ang iyang pagkamurag bata, magsige siya og himo og mga butang nga maayo, mangumpisal, magrosaryo, magsigig hinulsol sa mga sala, magsigig paningkamot sa pagpaduol sa Ginoo, magpabilin ang iyang childlike nature, childlike ambience. Muna sa atong tubag sa Salmo, "Padangata atubangan kanimo ang akong pagampo sa mag-insenso." Kinsa may nagsulti niini? Ang mga taong mahinulsulon sa ilang kasing-kasing. Ang mga tao nga santos og kinabuhi. Nya kung ato ning sundon, mahitabo gyud ang nindot kaayong mga butang. Ug unsa may usas atong mga nindot kaayong buluhaton sa kinabuhi? Ang paghigugmaay, ang paghinatagay, ang pagtinabangay. Dili ang pagsigig gubat, siging away, siging dinautay. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ing na gusto ko sabat masantos ka. Ah, di ba? Nindot ana. Sa ato pa, mabuotan unta ka. Mahimo unta kang murag bata, murag mahal nga Birhen Maria. Nya mutubag sa siya nimo, hunungan na ng imong pagkayawanon. Oh, ana, oh, wow, hunong sad ka. Bayari na ng imong utang. Ah, bayad sad ka. Na. Ayaw na pagsigig panglibak. Ah, di na sa ka manglibak. Ah, di ba? Ug mao na itong buhaton, magkuntistag himo ana. Basta nindutas kalibutan puy-an, murag yung langit ang kalibutan, kay ang gingharian sa Dios niya naman nato, ang ato na lang ang pagsulod aron mahisakop ta niining maong gingharian. Ug unsay buhaton, mahisama lang ta sa gagmayng bata. Manindog ta, mga gagmayng bata.